Transport sector gitigom sa Emergency Operations Center sa Dakbayan sa Sugbo nga nagtuki sa pagpatuman sa mga health protocol sa mga public transport. Si Chelo Valiena sa report. Nagtigom ang mga representante sa mga bus operators, taxi operators, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office ug ang Task Force Jeepney aron tan-awon ang pagtuman sa mga public utility sa health protocols. Usa sa nasayran ato sa tigo mao ang pagkakumpiyansa na sa pipila ka taxi driver nga dili na gani magsulub og face mask. Wala na usay disinfectant nga gibutang sa mga taxi. Samtang nalangan karon ang pagpa-reswab sa mga PUJ driver nga makapamasahero na. Ubos sa lagda sa Dakbayan sa Sugbo, gikinahanglan untang mapaubos sa reswab ang mga driver sa PUJ kausa matag 15 ka adlaw. We are now in the works that before the end of this month, we could conduct the reswab for those who already have the IDs. Matud ni Ken Francisco Hungoy, head sa Secretariat sa Task Force Jeepney, nga naapiki ang pagpariswab sa mga PUJ driver tungod sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Hinuon iyang giawhag ang PUJ drivers nga adunay libre nga swabbing sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Yes, online. Among gibuhat diri sir, if naimoanhi diri nga dili kay siya kabaw mo gamit sa computer, we assist them. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.